Hello mga igsuon dinha, mga akong mga amigo, maayong adlaw kaninyong tanan. Kinsa may gusto ninyong mangayo og grapes? Ang akong grapes ready na. Kung dili mo mangayo, ang mga langgam ang mukaon diri. So lami kayo ni. So pangayo lang muna ako og grapes kaya ako muntagaan o magdala ko din na og grapes. Nalipay kog dako nga kitang tanan gihapon maka Bible study. Og aniya gihapon ako sa diri sa Regina. Og hinaot pa unta nga kini akong maipadala ninyo ang atong Bible study. O karong adlaw na kita atong tapuson, or we will try our best nga matapos nato ang sinulat ni Dr. Lucas sa kapitulo 8. So magpasalamat usab kita sa mga tao nga mitabang niini. Kay kung wala sila, dili ta makahimo, dili kita makatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So daghang salamat sa tanan. Daghang salamat usab sa mga leadership nga gitugutan kita nga maka Bible study. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan nga kining tanan na atong gihimo tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga mao'y atong manluluwas. So magampo kita. Among amahan nga langitnon, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak. Daghang salamat usab nga si Jesus nagpakamatay dito sa Kalbaryo aron nga ang among mga sala maayo, Lord, makuha ang among mga sala kung kami motuog mosalig kanimo. Daghang salamat usab sa Espiritu Santo nga maoy magagiya sa among kinabuhi, nga maoy magapuyo sa among kasing-kasing. Nagaampo usab kami nga ikaw ang magpatiwala, ikaw ang mapatunga sa among pagtuon karon. Hinaot pa unta nga kami mag-alagad nga na kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So sa akong giingon nimo mag-review kita sa atong pagtuon sa sinulat ni Dr. Luke sa kapitulo 8. Sa unang mga bersikulo gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 3, atong makita dito nga ang mga babae, ang mga followers sumusunod ni Jesus, ang gitabangan ni Jesus nga mga babae maoy nagsuportar sa ministry ni Jesus, sa trabaho niya, sa iyang pagsabwag sa maayong balita sa mga kalungsuran sa ubang mga probinsya. Kauban na ni ang mga disipulo, ang mga babae ang gasuportar sa ilang pagkaon. Ngano man siguro nga bisan sa akong nakita sa Pilipinas, kadaghanang musimba ang mga babae. Unsa man siguro na itubo sa atong mga lalaki nga murag bugnaw kita sa pag-alagad sa Ginoo, bugnaw kita sa pag-worship, pagsimba sa Ginoo. Siguro ang usa sa mga panghuna-huna nato nga ang pagsimba sa mga babae lang, nga kita wala tay sala, or kita we are very strong nga dili nato gikinahanglan ang Ginoo. Posible ba siguro na? So ang simbahan sa atong Ginoong Hesukristo, it's a teamwork. Dili lang ang babae ang magsuportar, dili lang mga babae ang motabang sa pagsabwag sa maayong balita, apan ang mga lalaki usab ato usab nga hangyon nga sila motabang usab sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. So ang versikulo 2 very interesting. Og pipila sa mga babae nga manaayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian, sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena. Kay
taga lungsod siya sa Magdala. Nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. So wala ako kay balog unsa ni klaseng yawa. Apan may gisulat ni Dr. Lucas nga 7 ang yawa nga gipagula sa atong Ginoong Jesucristo. Og siya nag-alagad sa pag-ayo tungod sa nahimo ni Jesus. Ipasaylo siya. So ang mga tao nga gipasaylo og dako ang sala, gipasaylo dako usab ang ilang gugma sa atong Ginoong Jesucristo. And then sa versikulo 4 na atong gitun-an ang pinaka-famous nga sambingay sa mga teaching sa atong Ginoong Jesucristo. Sambingay may tungod sa magpupugas. Nagpugas, dingon sa Jesus, dinhay usa ka tawo, dinhay usa ka magpupugas. Ang ubang mga liso miadto sa dalan nga gahi, ang ubang mga liso sa pagpugas dito sa kabatuan, ang uban dito sa katunukan, ang uban sa maayo nga yuta. O ang mga disipulo naglibog sila unsa may buot ipasabot ni adtong pagtudlo ni Hesus. So gi-explicar ni Hesus nga ang liso mao ang pulong sa Ginoo nga gisabwag og 4 ka klaseng mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ingon siya ang usa ka tawo mura og ang iyang kasing-kasing gahi bisag nakadungog pa sa pulong sa Ginoo, apan muingon sila binuang mana, dili makasulod ang pulong sa Ginoo silang kasing-kasing sirado. So walay mahimo. Ang ikaduha, ang kabatuan, ang kasing-kasing mura og emotional. Dali lang moingon nga, sige mo sunod ako ni Hesus. Apan sa dihang kalisod sa kinabuhi, sa uno sa kinabuhi, wala dayon sila. Dali lang sila mo give up. O ang buot po ning ipasabot nga ang akong gusto mao'y mosunod. Magampo siya sa Ginoo, apan dili man sa iyang pagtan-aw wala gitubag. So moingon kini mga tawhana, dili nako mosalig, dili nako mosimba sa atong Ginoong Jesucristo. Ang ikatulo, ang tao nga ang liso, ang pulong sa Ginoo, gisabwag dinha sa usa ka tawo nga adunay tunok. So ang liso, ang netabo, ang tunok kining tawhana, ang iyang paglantaw sa kinabuhi yutan-on lang. Ang pinaka-importante sa iyang kinabuhi ang mga butang nga makuha dinhi sa kalibutan. Mga butang nga temporaryo lang. Mga butang nga dili makapahiyom sa Ginoo. Apan ang pulong sa Ginoo na-choke ng gusto tungod kay siya kining tawhana wala pa gyud makabiya sa iyang yutan-on nga mga ambisyon, sa iyang mga yutan-on nga iyang mga pagdamgo. So dili gyud siya makalukso dito sa usa ka lugar nga espirituhanon. Murag naa ni siya sa tunga sa fensa, dili siya makadecide kung unsa iyang himuon. Wala niya nakita nga kining mga butang dinhi sa kalibutan temporary in nature. Dali lang ni mawala, dili nimo ni madala, di ba? Naipulong sa tuwa nga madala ba na sa langit? Dili. So mao yang paglantaw. Apan ang usa ka liso nga nasabwag sa maayong yuta, mitubo ug daghan. Usa ka tawo nga gipreparar sa Espiritu Santo aron nga ang iyang kasing-kasing malumo, nga iyang akseptahon ang pulong sa Ginoo o nga makapabag-o sa iyang kinabuhi. So mao toy simpleng pag-eksplikar. And then sa pagka-end sa katapusan sa versikulo 8, mingon si Jesus, unya midugang si Jesus pagingon pagkahuman niya sa iyang istorya, pagkahuman sa iyang explanation, midungan siya pagingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. So pamati kung may dalunggan kamo.
Mao usanay paglantaw ni Hesus kanato. Kung may tinod ka nga may dalunggan, pamati ka, buti pasabot, you have to make it an important part sa kinabuhi nimo ang pulong sa Ginoo. Sa versikulo 10 naghatag si Jesus og katin-awan sa sambingay, so gi-explicar gyud niya ang sambingay. Okay, karon mo ato kita sa versikulo 15. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe. Wow, silang tanan nakadungog sa mensahe. Apan unsa may diferensya? Og kinasing-kasing nga midawat. So, gidawat ang pulong sa Ginoo. Mituo siya, misalig. Unsay katulo? Og mituman. So, mao ni dako kayong diferensya sa mga kasing-kasing sa tunukan, kabatuan, o gahi nga yuta, gahi nga kasing-kasing. Silang tanan nakadungog sa pulong sa Ginoo. Apan walay ingon kinasing-kasing nga midawat, wala nila dawata. I think they are very proud of themselves. Akong nabawan, mura sila og wala mutuo nga sila dili makasala. Ang ikatulo nga dako kang diferensya og mituman ni ini. So nakadungog, midawat sa pulong og mituman. Dili lang importante nga nakadungog. Dili lang importante nga nagbasa sa Bible. Kanang dawato nimo nga kini maka-epekto sa imong kasing-kasing. Og mutuman sa pulong sa Ginoo. So mao na dako kayong diferensya. Og sa versikulo 16 ang suga nga gitaguan. Mingon si Jesus, walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. So miingon lang siya nga kita kung magdagkot og suga dili nato na taguan, kundili atong ipagua para daghang makakita tungod sa suga. Ang buot ipasabot ni Jesus, kung ikaw gidawat nimo na minaw ka, gidawat nimo o misunod ka sa pulong sa Ginoo, dili kinahanglang di ay nga imong ipakita sa imong mga amigo, sa imong pamilya nga adunay suga sa imong kasing-kasing, nga ikaw nahibalo kung asa ka paingon, aron nga agkatong imong amigo, pamilya, mga tao nga imong ma-influensya, dili sila mawala tungod kay ikaw ang suga nila. Kabalo ko nga kung musulti ka may tungod sa atong Ginoong Kristo, adunay daghang mga tao nga mukatawa nimo, biay-biayon ka. Apan ingon si Jesus, kinalmutuman ka. Siyang nagsugo siya nga kita kinahanglan isulti nato ang maayong balita, ang kaluwasan. Ang kaluwasan nga kung wala si Jesucristo sa atong kinabuhi, wala kitay pag-asa sa umaabot nga kalibutan, sa langit nun nga kalibutan. Pananglitan, karon ay COVID. Pagkumang sa COVID, naapagay usang strain, usang klase sa COVID nga monkeypox. Siguro aduna pa siguro gorilla pox. So ang monkeypox, pananglitan lang, ikaw sa ka-scientist, doctor, nakakaplag ka og bakuna, nakakaplag ka medisina nga maayo dayon ang monkeypox or ang coronavirus. Imo ba ning taguan lang? Kundili imo ning isabwag, imo ning isulti sa tanan aron nga naay maayo. So mga tao maayo tungod sa imong gihimo, dili nimo taguan. Parigyapon ni kung ikaw nakatilaw sa pulong sa Ginoo, dili nimo taguan sa kaugalingon nimo.
Punta na tayo sa versikulo 19. Sa kapitulo 8, versikulo 19. Kini natingala ako ni pagbasa na ko ani natingala ko gusto. More dili ko makatuo. Apan basahon nato ang sinulat ni Dr. Luke sa observation niya sa nadungog niya. Versikulo 19, unya miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki. Apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Sa atong pagtuon din ni Dr. Luke sa mga sermon ni sa atong Ginoong Jesucristo, daghan kayong mituo miuban ni Jesucristo. Daghang gustong maminaw niya. O ang iyang inahan o ang iyang igsuon. Kabalo kita nga sa atong pagtuon si Jesus adunay igsuong lalaki o igsuong babae. Dili sila makaduol ni Jesus kay daghang kayong mga tao. So, versikulo 20, ug may miingon kang Hesus, atuan nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki ug buot silang makikita kanimo. Natingala ko na naa di ay mga igsuong lalaki si ang atong Ginoong Jesucristo. Ug sa ato pang mabasa sa uban na aduna siya igsuon usab nga mga babae. So natingala ko din una amday siya mga igsuon. So gipabalo siya sa mga tao, o ang imong inahan, imong igsuon to adidto. Gusto makikita nimo. Apan kini natingala ko dako sa gisulti ni Jesus. Sa versikulo 21, miingon si Jesus, kanilang tanan sa wala ko kabalog pila kabuk mga tao ang miduol ni Jesus o namati, pero may isa gisulti niya sa tanan. Mingon siya, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman niini. Sumaoy ang paglantaw. Dili buti pasabot ni Jesus nga wala siya dakong respeta sa iyang yutanon nga inahan. Apan gipakita niya kung unsa ang langit nun nga membro sa pamilya. Si Jesus wala pa natao si Jesus dinhi sa kalibutan. Dito na siya sa langit. Og miani siya dinhi aron magpakatao ang Ginoo na himong tao. Apan sa wala pa siya dito na siya sa langit. Og ang iyang paglantaw sa iyang ministry, naglantaw siya sa iyang pagsugo, naglantaw siya sa tanan nga mga tao, dili lang sa pamilya niya. Gidefine niya, gisulti niya kung unsa gyud ang tinuod nga pamilya. Ang tinuod nga pamilya niya ug gitudluan usab kita kung kinsa ang tinuod natong pamilya. Ang giingon ni Jesus mao kini kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Mao na iyang pamilya. Dili lang mamati kundi magtuman gyud sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Gusto ba mo nga mahimong membro sa pamilya sa atong Ginoong Jesucristo? Dili pamilya sa usa ka relihiyon, kundi pamilya sa atong Ginoong Jesucristo. Lain na pong topic ni sa versikulo 22. Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Busa migikan sila. Kining lanaw mo ni Lake Galilee. Nakita na ako sa akong pag-adto didto pipila na katuig karon, ako ning nakita. Kining Lake Galilee or lanaw under ang level ni sa dagat ubos siya kaayo. So init kaayo ni siya didtong dapita. So kung muagi ang bugnaw nga hangin didto gikan sa Mediterranean, bugnaw ug muagi ang hangin dina sa lanaw nga init ang hangin, mag-create ni siya og weather nga makapabagyo o makapaunos tungod sa diferensya sa temperature, tungod sa kainiton og sa kabugnaw. So mao ni mahitabo bisan sa pag-adto namo sa unang panahon sa pila na katuig karon,
dali lang mi unos usab didto. So makasabot ako sa gisulat ni Dr. Luke apan sa versikulo 22 atong tan-awon unsay giingon ni Hesus, manabok kita sa lanaw. Busa migikan sila, versikulo 23. Samtang naglawig sila, nakatulog si Hesus. Gikapoy sa mga itong Ginoong Jesucristo. Unya, mihuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan, busa na miligro sila pagayo. Dinay sa pag-adto namo dito. Dinay sakayan nga akong nakita. Kini sakayan na ilang na nakuha ni 2000 na katuig pagkatapos ilang nakuha, ilang nakita. So ang gidakon sa sakayan mao nga 27 katiil o 7 ka ang gilapdon 7 ka tiil. So dili dako ni. So sumoy lang gisakyan. Mihuros ang usa ka kusog ang unos ug nasudlag tubig sa sakayan, busan na miligro sila pagayo. Ato usab nga tan-awon nga kadaghanan sa mga disipulo ni Hesus, mga seasoned, mga banggiitan ning mga mangingisda, eksperyensyado sila gusto. Apan namiligro sila pag-ayo, so kusog siguro kay ni. Ako nahibalo kog unsa ka kusog ang bagyo. Sa nagtrabaho pa ko sa barko sa among paglikod, pag-travel sa tibok kalibutan, naka-experience po kog bagyo nga kusog kayo. Dito sa Pacific Ocean, sa Indian Ocean, or sa Atlantic Ocean. So kabalo kog unsa ka peligro ang bagyo. 24, versikulo 24. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Hesus. Hain man si Hesus, natulog. Di kapoy, nagpahulay. Miduol sila, ilang gipukaw. O ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo. Hapit na kita malunod. So na-nervous silang tanan. Kini sila nga nahibalo og unsay bagyo, apan dako siguro kay ni. Kay karon nahadlok man sila gyud. Nahibalo sila nga daghang mga sakayan dito nga nalunod. Ilang gipukaw si Hesus. Na-nervous sila. Mibangon si Hesus o gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod. Milurang kini ug mibanos ang kalip-kalinaw. Nabalo ako. Naka-experience ako nga kung adunay bagyo dili ni dali-daling muhunong dayon. Ang balod nga dagko magkahinahina pa naggagmay. Apan ang gihimo ni Hesus karon dili dali lang gibadlong niya, dali lang gipahunong niya, bisan ang balud gipahunong niya nga unta imposible ning mahitabo. Versikulo 25, unsa may observation sa atong Ginoong Jesucristo. Og miingon siya sa mga tinun-an, hain na ba ang inyong pagsalig? Murag nasuko siguro si Hesus. Nga kamo nag-uban-uban na mo kanako, daghan na mo nakita nga milagro nga akong gihimo, karon hain man ang inyong pagsalig. Wala, kulang sila sa pagsalig. Ikaw, misalig ba mo sa atong Ginoong Jesucristo kung maabot ang bagyo sa inyong kinabuhi? Kay kitang tanan dili makaiskapo. Ikaw, ako makatilaw og bagyo sa kinabuhi. Kinsa may atong duulon? Ang ubang tao ba? O ang atong Ginoong Jesucristo? Kulang dahil sila sa pagsalig. Sa atong usab nga kinabuhi, atong makita usab nga ang disipulo, kulang sila pagsalig din panahon. Okay lang po nga usahay, kulang kita sa pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo. Pero mingon si Jesus, hain na ba ang inyong pagsalig? Nawala ba tungod sa kalisod sa kinabuhi, tungod sa bagyo? Mingon siya, bisan na apay bagyo sa imong kinabuhi, ayaw kawaladon ang pagsalig, ayaw walaa ang pagsalig. Mao ni gustong buhat ipasabot ni Jesus.
Apan natingala sila ug nalisang ug nag-inganay. So natingala, number 1, nag-inganay sila. Kinsa ba kining tawhana? So natingala sila, kinsa ba ni Jesus? Wala pa sila kabalo nga kini siya Ginoo. Ang ilang giyon, kinsa ba ni siya? Kay ang unos iya mang pahunungon. Wala pa sila makikita tao bisag ikaw o kinsa ng mga tawhana sa Negros nga makapahunong og bagyo. Walay makapahunong og bagyo. So natingala sila. Ipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. So naglibog sila kung kinsa ni Jesus. Mga kaigsunan, daghang mga tao karon din sa kalibutan nga dili mutuo nga si Jesus Ginoo. Ang ilang pag-ingon, ang ilang paglantaw nga si Jesus tao lamang. Aduna ba'y tao nga makapahunong? Aduna ba'y tao nga adunay power, adunay gahom nga makapahunong? Wala. So kinsa man ni Jesus? Ordinaryo ba siyang tao lamang? Ang uban mo ingon nga kana siya, ang uban mo ingon nga walay Jesus, walay natabo 2000 na katuig karon, wala, himo-himo lang na. Ang uban mo ingon nga ordinaryo silang tao lang. Apan sa atong mabasahan karon, kasi Jesus dili lang ordinaryong tao. Gipahunong niya, gikontrol niya ang panahon. Kay siya may gahimo sa panahon. Ato usab nga nakita nga dinay bata, tao nga namatay, iyang giayo gihatagan niya kinabuhi. Kinsa man ni Jesus? Mga kaigsunan sa imong kinabuhi, kinsa man ni Jesus sa imuha? Siya bang imong manluluwas? O siya lang usa sa membro sa usa ka relihiyon? Mipadayon sila lawig ngadto sa kayutaan sa mga girisanhon dito sa tabok sa lanaw sa Galilee. 27, sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya sa usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsulob og bisti, naked. Og dugayng panahon og dito na magpuyo sa mga langob ug sa mga lubnganan. So makahadlok yun ni siya. Ikaw ako siguro kung naitaw mag-naked, walay underwear nga nagpuyo sa langob dito sa sementeryo, mahadlok pud kita. 28, sa pagkakita niya kang Jesus, misiyagit siya, nahadlok. Unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog, Jesus, anak sa labing halandong Dios, unsa may tuyo mo kanako? Ayaw intawon ako pasakite. So kining tawhana nga napuy-an og yawa, nahibalo siya kinsa ni Jesus. Nakita niya labing anak siya sa labing halandong Dios. Isulti niya kini tungod kay nagsugo man gayud si Jesus sa yawa sa paggula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghanan na atakiha sa yawa o bisan ganig bilangguon siya o kadinahan ang iyang mga kamot o mga tiil, bugtuon niya ang kadina o daton siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaw. Nasudla ni siya yawa. Nangutana si Jesus kaniya, unsa imong ngalan? O siya mitubag, Panon, tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Ang giingon sa original legion. Ang legion, ang army sa Roman, mga 6,000 soldiers ang usa ka legion. Unya nagpakiluoy ang mga yawa kay Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nagungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga mosulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa nanggula sa tawo ug nanulod sa mga baboy. Ang tibok panon na naagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tawo nga nagatiman sa baboy nakakita sa nahitabo. Busa nanagan sila ug nanugilon niini dito sa lungsod ug sa kabalangayan.
35 nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Hesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Hesus ang tawo nga kaniadto giyawaan ug karon may biste na ug maayo na ug panimuot na ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo misugilon giun sa pag-ayo ang tawo nga giyawaan. Unya ang tibok panon sa mga tawo gikan sa kayutaan sa mga girisanhon mihangyo kang Hesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Hesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tawo nga gigulaan sa mga yawa mihangyo kang Hesus, pakuyuga ako. Apan miingon si Hesus kaniya, pauli sa inyo ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo. So, unsa gibuhat sa Dios kanimo? Kinsa may gabuhat ani si Hesus? Og milakaw ang tawo sa tibok lungsod ug gisugilon niya ang gibuhat ni Hesus kaniya. Ang mga tao nahadlok sila ni ilang gipapahaw si Hesus. Pero ang tao nga gikuha ni Yawa gustong muuban ni Hesus. Apan wala niya tuguti kay miingon siya nga imong isangyaw ang maayong balita nga ikaw giayo. Mga kaigsunan, kung ikaw giayo sa atong Ginoo, kung ikaw gipasaylo sa atong Ginoo, ayaw na og ihilom. Ang gusto sa atong Ginoo nga atong isabwag kung unsay gihimo sa Ginoo sa among kinabuhi. Mag-ampo kita. Langdong Amahan, daghang salamat sa pulong nimo karon nga ikaw tinuod gyud nga Ginoo. You are powerful. Ginoo, daghang salamat nga kami mosalig nga na kanimo tungod sa imong promise nga ikaw mutabang kanamo. Hinaut po nga kami excited kami nga musangyaw sa maayong balita nga ikaw lang ang dalan, ang kamatuoran. Wala na ilaing dala din sa kalibutan nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ikaw lamang. Sa ngalan ni Jesus. Amen.